3, 2, 1. Alam din ka. Kasaman ka makidisco, diba? Doon chichilang ka. Inya, agor kay katong Uy, ang kapares ko, diba? Doon hingi. Di ko ulay na niyo. Ito ba kasi kami ang kagasatan? Wow. Ay, Uncle. Anya tinagan niyo? Ports. Wow, bakit sa mayaman? Uy, bagi dati na iya airports. Ports. Uncle Ports. Manutawan niyo. 58 pound! Nalingin na, nagsapa ka mga nalungtutan. Di ka pa'y nagmarmara sa bak, kalangakang ka. Anong dati no irik ko mga ko, di pa'y nagbagbagas, kulyapis. Uncle Ports, at asawa mo. Oh, pay garot. Awang pay! Ay na. Gunam. As in, awang pay tinaisa lahat hang kayo nagka-girlfriend iday? Ay, adumot na. Ay, nautog ka na. At di, nabalo ka, wino talaga ng awan asawam. Awang nga talaga single. Single ever since talagang awa. Ada sakit na dataw. Inya sakit na datoy. UTI. Ay, sakit tiis bo. Maray. Inya nga eh. Uli lati Inya nga eh. Imas. Ang kalngam data nga edad mo makakingkinod ka pa. Kayampay ko ng Kayampay timang bayaw. Nagsulti ka no si kami timasawam ni Suleng nang namrunakin niya. Apay mo? No siya timasawam, di ka nga pagtaltalunan. Wow. Di ka paglablabaan. Nagswerte. Di ka paglulutwan. Nagmayat na biyak. Di ka nga pagin-inawan. Di masal. Ganlas nga hamor aramidaw. Inya. Hang kamang mangan. Matayo na. Sa duumot di ka biguto. No syakmat ti masawa Uncle Paul. Di Ka pulos pagsisidaon ti bagguo. wow, nagsosyal. Ipusan ta pa jasen. Animal ka, di nakarkaro nga matay ti sakay. Ayan, sabay namin ang shock ni Auntie Soling. Na? Syakmat ni Auntie. Ako rin ka? Apaya. Si Kansang bilang sa muda. Apay naman ko. Syakmat ni Auntie Kel nga ingin. Apay tantikal. Ante nga kaukukal. Anya ti trabaho ni Manong Ports? Walang. Guray ka na dun sa muda. Ito pramampay dito nakaturkak mo taas na. Sa ako ilabay tin na ko. Siguro At ang mga animal ka. Baamor siguro ilabay na kasta kamutra garuyo dito dito tiraman. Kaya ko ka istorya man di imot nga bakit. Tagatoy sa niya, tagatoy. Mangmanganda. Di ba tagatoy Villases? Wan. Kasano ti istorya na din ng imot? Imo garo nga bakit pati apo na imutan na. Tata. Tata ka dapan nagpalingki di bakit. Data da sirok ti kama na dati sabsabot ijay. Isu ti pagtuptuprana tada sakit na nga sarot di bakit. Napan nakitsinda di palingki si ka. Tapos kunana di apunan. Imot ka nga bakit ako na simbro di kwarto ti bakit. Nakita na data sabsabot nap no si turka. Ibusek man dati duldulin mo ka kano ba inarupot kasi ka. Di ba nagsubli di bakit. Kunana ni Suleng. Apaw nakitam dati pagtuptupra nga sabsabot kunana mula-mula agat. Tagatoy Villases di ba ako eh? Tagatoy sa karabutan. Haan! Sunblast! Para katugami kay pa-istoryang dagay pay. Ako rin katoy lakay. Ay. Dalangaw na natin eh. Uy, ang angilaw da ita CD. Tatangkal, at karamidan tayo niya. Amin nga ibagami, kaya antikal nga ingin, ang angawala. Tati kami nga umay nga mang jokin niya yaw. Kung mang kilikilay. Tatangkal, kastoy. Agkansyon kami timay sa nga Ilocano song. Noon nyaman, itinig gamak ta party tabagbagay. Isumot din ka ng kinyak. No kinulding na taulong, kulding mo ti ulo. Kasyay, manipot ulo, nga agpapababa, nga agpapababa. Apay tapo to, magpapag-interesan data. Ang kamadanagan, bakla mo lang, parehas kayo ng usulan. Makadakdakkel pa eh. Kasyay kasi manipot ulo, nga agpapababa, nga agpapababa, nga agpapababa. Sige, sumala tayo. Sumala tayong kaltumador kayo doon. Halakpakan naman tayo ito'y lakay abaw na may sa isula po nga mang paragsak kanya tayo tatarabay. Isa lamang ka. May iwal-iwal yan kasi. Ayan, once again, kami po ang Odessa Band. From Villases, Apo, kalugaran niyo walang ating abang From Barangay Baraka. Villases.
samampay lang titugaw mo anak, isuplik mo lang madamdama. Naina. Ay na, kabalyaw. Ay, ingin ko na mga kabalyo. Dito yung uncle ako. Medyo umatayuak tani, diraas dita. Alay, siya tagadyasan. Sige, tagadyasan ba ka? Hindi ba nito namatay ka, kadamo lungom mo. Ay, hindi gamak ulo. Ulo. Basta. Ay, mababayi na. Hindi gamak ulo. Ulo. Ay, mababayi na. Hindi gamak ulo. Aduray ka sulit. Apay di kakikita. Apa ya? Di ko na di kansyon, inigamak ulo apan namut isagunot. Apa yung sagunom mo ni bakla? Ambay. Kulbaw. Inigamak ulo mo na na. Ay adayo kapay ay ayatan. Ikaw. Inigamak ulo. Ay mababay. Kanya? Agur-uray ka. Apa ya? Mabitog ko dato'y maukrad nga kalauong. Inyati baba, iti ulo ni Manong Porch. Nag-iibag titimid na ni kas natugaw ti bisikleta. Ay, ingay! Dagit ang ating timid. Timid. Amo nga dapat nga uyawon. Apaya. Amo dagit ang timid. Ay. Dagit ang ibagada nga naggagasa dagita. Tapay. Tanudat ng tilayos, napigsa ti dudaw. Among dinibilyases, natay kayo amin lang dato'y nagbiagpay. Tapay kami. May sala. Ay, animal ka. May yangkla. Ito na yun. Inya ti baba iti ulo ni uncle. Nanagandan? Ports. Sports. One ports. Sports. Airports. Ports. Ay, inya ti baba ti ulo ni Uncle Port. Babati ulo? Baba ti dapan. Datoy niya tawag ko dito. Datoy. Niya tawag. Siyempre, Mogi. Muging. Yan, Dito tayo very good. muging. Dito tayo muging, uncle. Inigamak muging. Yan. Muging, igam uncle. Ang Medyo kapit ka. idagdagsan mo. Idagdagsan mo. May saka mo. Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging ay mababaina. Inigamak muging. Nay, ako nay. Kaya, Apan na magkinurusan tamuging ko. Apay, asla ka mo abunya yung bunyag tamado. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak muging ay mababaina. Inya, ibaba, itimuging. Atong ti kararua ti kabsat ni nga ni Port. Tapay la kumakot na taya at ti pakay karyang. Palpal la ti parbangon awatem. Ti bagi kat kararua ti kabsat ni api musay. Inya, ibaba, itimuging. Makatarunod ka sa nalakay. Hinya ti baba ti mugay. Kwa, Ingay na. O, natihula na. Nyahula na. Alas utso pa nagtaktim na bigat. Inigamak agong. Agong. Pau, tukaw! Enjoy ka mo Ay, din. mababaina. Agong. Inigamak agong. Agong rin ka magpatsulay. Abaya, Nagarunsag. ang kalipos yung mismo ka. Napang ka nagpawi-awi. Punasan ingay. Ang pita punasan na. Nabot ka na nagsagmat ng punas ukrado. Ukrad ang powers ka. Mabalinaw. Ay mababaina. Inigamak agong kulala. Amuray. Taktay nagangsag. Habali man angunan. Yan ka na. Nagat sardinas. Punasan mo na. Punasan ka man. Mabalinaw. Ay adayo ka pa. Ay. Inigamak agong. Agong makadugdugong.
agong ni Uncle Ports. Bibig. Hang Bibig, mabalin. ang mabalin, alangan nga kawalong tingiwat ka. Ang mabalin. Ito'y tayo ay antitimid. Ayan. Uy, nagmay tagong na dati lakay ni. Wen, kasla palatang tinyog ah. Kamasis ka no. Hamon, kasadakan ti pusa. Di ka Ah, na di yung ka tayo timid. timid. Ni Uncle ang dumdumog Wow. Malsok, tabarong mo. Hinigama, timid. Yan. Ay mababahina. Hinigama, timid. Ay mababahina. Hinigama, timid. Ay, payagulay ka man! At ang problema ang kanya. Oh, ang pinakasaktan tila ka. Ang pitikan tatimid ko, wala na bintak ni kamuraw. Awan nakita, bilastog ka, magtugaw ka to. Tugaw. Ano sa? Hindi ka magsapol kwarta. Hindi ka magtimid ko na lang. Ay arayo ka pa, ay ayam din. Hindi ka magtimid. Sakay ulitin na. Ay mababahina. Inya, di ba ba? Ititimid ni Uncle Ports. Siyempre, tungod. Tungod, Dalay dali, nga. taga-mabuk- Tap na bakla bakla dito. dito, Bakla nga taga-piyas. Ilandog mo nga, taga-piyasa, kanyimal ka. Dalay mo Uncle no inirot ko, irot ang mal. Ay, padasaw. Ano kulak ko mo, parusok at tarupam. Ayusaw. Inig ka magtangal. Ay mababahina. Inig ka magtangal. Ay mababahina. Ay, ay, ay. Inig ka magtangal ko na lang. Ay ada yung kapay ay ayanan. Inig ka magtangal. Ay Na! Ay, nataduwa ka, imam mo, timang bukol kanya ako. kaya na karoon makapatay di bakla. Apay niya, aputong ayaw kita. Ama may mga pinagkal na ka. Napintas gamin tamadong. Apay. Saksakto. Kasi Ay, ang kalimutan niya. Inya, di ba ba? Ititungog. Siyempre, barok. Parukong, wow! Uy, nadahanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Tumating ka garutan, anak ko, sunik dati tugaw mau. Nandar ka pa lang Uncle Ports, ano magawa Ayan, mo? dito'y tayong barukong. Uncle Ports, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Niyang pili ka, tarbla ko yung petroleum. Tire block. Tire black, uy, at ang Nadalugan motor na na dati. na ako. Uncle Parts, noon niya tinaramid ko tabarukong mo. Isumot ti aramidon, di barukong di ingay. Kasyan. Ang ayusan. Nepre, masikot kan siya. Bagit jilabang. O, kukuha di ingiw awin sa di putot. Dato yan. Kaya dito tayo barukong. Gamak barukong. Ay mababalina. Ham! Nararamidaw! Manaktak ka mo, mapano. Inigamak barukong. Ay, ako rin ka. Tanawang mo ka, tanong mamati ka, tanong ang kangalugi. Ang kangalugi dito yun. Nagdakal niya. Upat na guyod dato. Nagdakal niya ka. Nagdakal mungay na niya. Ang kangalugi dito yan. Sige, Inakulay na di mungay na. Pumuraw. Ay, bisag. Aninik di mungay ko garaw. Inigamak barukong. Ay mababalina. Bakit? Inigamak barukong. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak barukong. Ay Aguray ka. mababalina. Ramasa makasla ka latay. Ang pus-pus-pus tingog nga. Kasjay. Inigamak barukong. Ay mababalina. At apay may isa. Kinaut-kot. Kasama ko. Toilet lang. Kautot lang. Pinaut-ut baro ko. Ay mababalina. Kinuldit ko't mungay. Ay mababalina. Inaprusak ko
Inungwak Inungwak baro. baro ko. Oh, wow, kasla si Kapay Lugi ah. Inungwak baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gusto. Limita. Nalmus, alipords. Ah, tata dito tayo, Pusong. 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 Ay, sinulang. Agori ka. Pusong. Ay sus, may sadangan lang. Sinulang. Madalong ko dati, patul-tulak. Ay, nakita po, pusong, ison. Datay ng kao. Oh, baka pagkula mo lang ang titugit ti karamutan. Uy, kasi kadakal. Maan. Nyangay. Kasjay karugi. Akal, dati di pusong niya. Awan ito yung ulo na. Awa, baka mapatangkala ka rin. Ako inayado, baka matampun mo databaw dire. Boundary tayo. Karamutan kun pias. Bari. Inigamak pusong ay mababahina. Inigamak pusong ay mababahina. Inigamak pusong tulad ay ada yung kapal. Inigamak pusong ay mababahina. Inya ti babati pusong. Inay ko. Nakalagbahutan ti duwa nga silang mo. Hamo mga may baga nga dagos dajay, ikaw ang latan Rabong. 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 Data nga rabong ingin, kas pangarigan rabong data. Ay, Anya nga nga klase ti rabong. kiling. Matakiling, babati. Data yan. Siyempre ang kalhana nga mabalin nga agigum dita ta mabayag. Wow. Di balikin niya iniingin ta damo ukol na data. Amom kami ng kalsungahan na kayat nga ipaigim dajay. Amom tilas nga nangapot dajay. Nakumatos. Animal kayat adayom nila kay ko tilas na gapo dita. Ay, tinayaw. Ginas mga nagapo dita. Wow. Ay na nangabak tiwiting. Ito, sige, layat. Laya mo pa. Ibatog mo mo, nagmayaman ka ni. Nagado, may sing-sing mo, lastiko pa. Animal ka. Wow, ayun niya. Pag sama dati yung utong. Nag-imar dagito yung ramay mo ni kaslaan tatag. Kas lalaya. Ay, ako minatayang nagluto kayo, linayaan, mangpulting kayo ito, nagrarapang. Angkol, taano makabawi ka? Pagkalam tanag sarwang. Taano makabawi ka? Sige. Sa Uray layat pumunta. Ay, lugi ay bangking tilaman. Igaman ka tayo. Kakaasa ka pa mo tinampun-tampun kas kada imam. Magi ani hingin. Nga di ubag ka. Nga di ubag ko dalutog na. Nga mag-ikaran di ubo na tilas ka na nga po di ubo naman nun. Nay purtitis di kalman. Nabiyag pa nila kay kuya inukin nila. Sige. Inigama. Mararik tila ka. Inigama. Ay na po. Amoy kingkinod angkol. Sige, tunalak. Kaslan ala babuyan ni tatay ko dito yan. Tunalak. Inigama. Tunalak. Ay, di. Ako ray ka, bangking tilaman. Inigama kita. Ay, di. May tupul-tupul, uray lasim ka. Kadasok, kaya. Umunog. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much, Uncle Inya tinarina, Mijaya narina. Dakkel ba siya? Medium. Video. Wow, kasaan ko ba? Ayan, palakpakan tayo man ni Uncle Ford sa may isa nga ng paragsak. Kanang kisay, tiladingit ti Ubaldo family. Ayan, tatay Uncle Ford, sinundo da kay jay tatay, itulod da kamot lang. Kunting katahimikan lang po pamadayaw kin Uncle Ford, tay tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Ayan, Uncle Ports, numay ilaw ka man kinamay, hanggang pagpakita Weng. hanggang magpapaamot at pagpataginap ka laon. Well, tani, kun Uncle Ford, tay kaya mo nga
mabanglo in pabalon men. Adamot medyas ulos talo di ka aglam men. Adamat yung pabalon mo yung kwarta, tano dati pamasahin nga dumanon din San Pedro. Ayan na nga di kalugong na ipabalon tayo. Ipabalon me mo ang Philports dati na ang tuol nga kalugong mo. Dahin tayo. Ayan, Ayan, ito barangay Tanod Apaw. Lisyan nyo, takwa dakos nga may sagit. Lisyan nyo, ti masagit ni Ports, isa mo nga. Ayan. Kailangan di-retouch. Retouch. Ay naguri ka, simpaot, tayo ti-make up mo. Ayan, pulido pa naka-make up mo si ka. Lakado, ti-make up mo ni ang pagmakadomingo. Dayo. Nagpintas ti make up na ni, tapos mauray na nga balikbayan dahil. O sige, itulog na kangarudan, Uncle Ports. Kung sapay lakumat, na saya, ti pa kay kariyam. Ubeng! Ang traffic ka man, ang traffic ka. Agore ka, tagtirapi ka, kawanti. Nalawa nga may sagay. Hey! Ubeng, ti stylo sagay sa laot, tabati lang nga baboy, ti pinartida. Iso lang, ti nakabaulan ti pamilya ni Ports. Dayaw. Ako rin kayo madamag kumaan. Kaya, Nakalungon wino cremate. lungon na ordinary. Nay, datay pamilya ni Ports. Datay manok, duggadin yung tanong makakuli pagpagpay. Kayo, tulog na kan Ports. Kat sapay la kuma, tadumanon ka nga nasaya at awatin ni San Pedro iti kararuang. Kat ikurit na, iyan tinistaan na, itinagan mo ana santuan. Dayaw! Hindi kita. Ay, na, Ports. Ako rin ka. Apay. Ito ka na makagal-alya. Ano? Ay, manong ko! Untog na di ka nalasakan, manong ko. Ay, timid mo! Nga nagatindong isumot ang tinakil tayo di angas mo. Alay, yusok yun! Awang tumaldal yaw, tatakas! Alright, ayan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Datamutan apo, iti set me dito iniingin. Pagpaspasin siya nyo na apo, duray kahit nga gistay. At dagamit yung muna apo nga nawanan medyo Santa Catalina, Binalonan. At ayo pa'y apo nga pagbiyahin me. Yun, nagpaspasalamat kami apo, ti Ubaldo family. Ti pa nag-imbitayo kanya, mga duwa niingin dito. Ay kastamat iti Odessa Band, salamat. Ayan, tada kami tata dito. Ayan, da kami apo, ti Soleng and Ingin duo. Mabuya na kami apo, iti Soleng Daos Band Official Ilocano Jokes. Paki-subscribe, follow, ayan, share mo tan apo. Tadyain ti Facebook page me, adan apo ti 325,000 followers. Ayan, kasamat apo, iti YouTube channel, adan apo ti 63,000 subscribers. Sapay kumahapo, tatulungan da kami, kinag Ag-like kayo, tanong suportahan nyo mat apo ti kailyan nyo, tatagabilyasis apo ni Ingin. Yan. Agiti ang pang nakapag-like apo, nakapag-follow, i-like yun, ay i-follow yun, i-subscribe yun, ti Suling Daos Band. Kastamot apo, ti kadwami, ti kabandami nga kailyan mi nga ni Odessa's Band. I-follow yun, i-subscribe yun, tanong ti kastakot. Umadupay apo, iti subscriber kong followers mi, tanong ti proud to be Ilocano, proud to be Tagapangasinan, proud to be Villasinyan. Ayan, agyam-yamang kami mat apo, ti Ubaldo family, ti nasayaat, kanabarang panagtaripato yun, ti Odessa's Band. Kastamot kada kayo amin apo, salamat ti Anos yung nga nagbuibuya kada kami. Kan dahil ginay paimi nga katawa, kan palpalakpak yung apo, nga napipiksa, iso ti inspirasyon mi ti Rabaw tin tablabo. Okay, once again, palakpakan tayo man apo ni Ingin! Kastamot ka ti Suling, salamat! At pakada kami na po. Thank you so much.